Ano na tao dito mabaw? Nana isa dito ka pa nila. Okay. Bayong adlaw o bayong gabi baga ka super kini ko super bench telisik. Ang atong oras alas 8:40. Asa ba sir? Ning atak na sa gabi. Di kita mahog magdire? Di na mo. Mahilan na kay mga tagot. Aha ko. Ato kani gitubag kini sunog diri mismo. Oy, magdito ba sa kabag dako tubag yan? Ah, bos. Ay. Kani. Oh, Dapat dire. asa rin kan? Dito. Usa siya ganang sa kanan? Dili kay naabutan na dire, siga naman dire. O niya. Kari gitran ni sa pastigisen. Aso kani. Way bata duwa ni. Hindi ba ito, sir, kay kung sir ka ng gisigan yan kan lungag ba? Ha? Hindi ba ito bantay? O niya. Sir, iban ba dito? Kwarto sa lugar, kwarto sa mangun. Kuras bang mo. Diri. Nini mga tungura mga kasupra ato kani gitubag kini usa ka alarma sunog diri sa sitio proper Ermita Barangay Ermita. Ning atong dagbesugo but unfortunately ko mga tungura medyo natabang sa atong mga kini ilang mga silingan kini mao nga panimalay o kini maong area. Kung sino para siguro sir? Sige sir yan og tabog mga tubig. Og tubig. May lagi nga natabang. So, kani made of light material ni maong gakwan. Made of light material ni maong panimalay. Boy bata na tay? Hindi ba ito rin ganino? Ne bata na gina? Lungag lagi. Onya. Gadong ag lagi na. Lungag yung bata. Onya. Biyaan ba? So, pero asa pa lang na kayo? Gaduduan. Bata yung talit ba kaya kitong Pero kisa tong bata. anak niya? Pero anak si manghod. Oh, anak mo. Abang pagumang ko nimo. Onya. So mo ni. Kisa pa nga nang kawan nagpuyo diri. Kisa pa nga nagpuyo diri. Kami lagi, kwarto-kwarto Di ba ang ginabang kini kwarto? Marina Suko. Marina Suko. So mo no, mo ni ang area dili sa mga super. Kaning kuan. Ato balik ko na dito sa may sitio Ermita Barangay Ermita o sitio Ermita proper Barangay Ermita. Ning atong dapat sugbo usa ka made of material nga panimalay ang gikataho nga kaning dunay kapit mo sila o bunya magayang tabang. Mano nga dili nga nag-responde ang ato Ermita fire truck. Kamo may offer ko no? Kamo may first responder? Ang atong Ermita fire truck dali nga nagatubag sila nga area of responsibility mga super. Nga mga resulta sa kinina pound dayon bata unfortunately. Asa ra dire na naon ra na ako kini na. Kana sir mawara ni. Wala ray damage diri sa. Boss, susunod ka boss. Ang nasunog ra kanilang kuan. Ang stock pera. O katong dira liyo kana to kan. Wala ray damage diri sa balay. Natabang ra. Pero yan king usa nga na debate ang duwa gyud na. May nalang gali. Nara sir wala na line. Okay. O wala na line ko ay rag kuan. Di tayo napatwa diri dito. Sige. Dito kayo si mga hugbak ta ani. Basilan mga igala. Ha? Asa kaya si mga hugbak ta ha? Hinita. Ahad bigla kay ha. Bahala bahog ta basta pangon ubos. Okay. Lesuraan mga super. Dan lupagin okay. So mo ni ang area. Okay. Made of light material no. Kaya maprimalain sululong kay ni sa Ermita. Mao na nga gito ba gilahi sa tubag kasakop sa BFP.
Kini mo og sunog but unfortunately okay naman. Mga super. Pinaka-latest update, labas yung informasyon, balita. Benji Talisi, kita super. Magabi. Pili na to.